Para dito na guys. Ang hubog ang jacket kay bawal daw. Istriktog mga pulis tani mga sundao, istrikto kadyo. Maadjong gabi ninyong tanan, so kita pa mo pa nagsugod og fireworks display na anay mga nagisayaw o kanang kadadag mga kadyo. Kuyawan ko magtanaw nila guys, ika na bitaw ilang giduda nga mga kadyo. Taga kada mga paslot na sila ka hospital na hinuon. So guys, as you can see, kita mga jud mo nga wala pa ablig mga Christmas lights kay dungan na si Jai nag fireworks display. Kani si Jai guys, mao ni agilang giant Christmas tree, so dito siya mailan kay wala pa man si Jai Christmas lights. So ano ipakita ninyo guys ang ilahang grand Christmas opening din sa Panabo, Davao del Norte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merry Christmas! Ayan! And from watching the fireworks display in Palawan, I am grab your cell phone, tablet, and anything ka makarecord sa itong our Manintadong Palawan. Do you ever feel So guys, tanaw lamang mo sa fireworks display dani ang ipakita ninyo kay bisag din ni si Jai live. Ma-enjoy jud mo yung nagtanaw dani kay grabe gad yung lamia sa mutag naa sa personal. So ato mga isuroy guys, isuroy ta. Tay sa ni mga suga-suga dani. Amo isuroy kay grabing lami at sida guys. As in. Isuroy ta mo, arin indot ta. Dalitas. Kani mo rag tunnel. Dami po siya.
So guys, kay mga laagan bang dako, grabe dito na may panabo ga. Suroy-suroy, pari ka mga kauban rin. Okay ka. Na panabo na ni guys, grabe ka suroy-suroy na mi. Boy, jarang biwa ba pod. Nice po si Dani. So guys, din ako karon sa sulod. So kita man gud mo nindot na kadto ang background. Ang hiyo pag jacket kay bawal daw. Stricto mga pulis dali mga sundao, stricto kadyo. So kita man gud sa ang likod grabe nindutan na gamak kay. Ano man ni murag tunnel ba sa guys nga puro Christmas lights so lami ka kung pa-picture pa diri unsa. So isuri mo na dali Sparky guys. Apa silang iwat kay apa sila kasud kay grabe kasus ka langanan. Nang jacket man gud so dito sila surba so pagpakita ninyo na mi ang view dali tanaw. Sa wato sa cost entrance guys. Para may survey tag taod. Para ninduta jet. Para ninduta. Man ang pugugal guys kay ila kong ilibrihan. Nangaraw sa mig mga piniritong manok na may baligya adto so sorry sa tadani. Ano, wala na ikuan ni Paris Eiffel Tower. Pa-picture ko na na guys, Eiffel Tower guys na gamay. Wala picture ko na ang Eiffel Tower di may ka. Na Eiffel Tower ba? No, kana ang puspos. So, di ba? Picture. Pa-picture ko. So guys, among itong danisa na party des panabo so. Koy, sani, muban mo na di. Sorry ba ta ba? Ang mga kauban guys, guys, ang mga kauban. Hindi ko makita. Sorry ta. Wait, hindi ba? Aram induta ra to guys. Ay, Adto ba aram induta? Among tour. So guys, sumato ko sa mga siga-siga. Ay mga kuntuan ba? Tapos concert na ni guys, pang banha. Ini karena puka lari tapos Paradise guys, kita magayon grabe ni duta so ato po na po yung mga suga-suga sa lima to maragilo magporma sa kami kita mag-picture kay harapit sa mga mag-inuza bo di ba mag-udzab-udzab sa mga darling ko na mga darling picture mo dali kita diba kay bisan asa mo ang gulo pwede ka mo di ba libre na pizza padali na tong tour tara na guys.
salamat sa pagtanaw. Aso ni Kilipus mag-like o subscribe sa kuang YouTube channel. Don't forget to click the notification bell for more updates. Bye!